Hello mga papang dinha sa kawanangan. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Aniya ako karon no para mohatag og mga testimonya ug advices kaninyo mga suffering addict no. Itong nag-antos nga mga addict nga ganahan magbago. Kay kini ako gi hatagan og panahon para kaninyo para makalingkawas kita sa ato ang bisyo no. Kay ako usa-usab ka addict kani adto nga karon nagbag-o na sa ako ang kinabuhi. Dili ko ganahan o dili ko gusto nga mahitabo kini sa kadaghanan ang akong naagian nga dili lalim ang usa ka addict nga nag-antos sa kinabuhi no. Daghang apektado, daghang maalahig, daghang magkaproblema kung ang pamilya adunay addict sa usa ka pamilya no. Dili lalim. Mao nang ganahan ko sa kanunay matag karon ug unya ganahan ko nga mopadayag sa ako ang mga experience haron kamo aduna usab kamoy makatunan. Ang atong pagkahisgutan karon mao ang pagka-addict dili na maoy kagawasan. Ang pagka-addict dili maoy kagawasan. Ngano? Kung usa ka ka-addict, kung active ka sa imong addiction, no, sa droga, pareha sa akong experience, nakakita ko og kagawasan sa kuang pagsuyop og droga. Gani akong panahon to asa akong barkada dayon pag makasuyop ko mingon din ko kani may lami kay nga kinabuhi. Sakto kay tama kay ba. Kani may lami kinabuhi pag gusto kog inom, pag gusto kog pang chicks, pag gusto kog barkada, pag gusto kog asa tong mga tanang okasyon to ako dito kay dili kapuyan, dili mahubog. So dra no ang akong definition of freedom kaniadto mauna no magsuyop ko para ma-encounter o masinati nako ang tinuod nga freedom isip ko sa ka-addict no inana dayon wala nako damha nga nabiyaan na dahil nako ang pinaka-importante sa ako ang kinabuhi mao ang ako ang pamilya. So para ninyo no kung anaa ka mo sa bisyo nga droga kana ang inyong bisyo dili na maoy tinuod nga freedom o kagawasan no? Nga diin kita o kamo makakita og kalipay dinha lang sa bisyo. Dili na siya maoy tinuod nga freedom, dili na siya freedom. Bisan mo yun baka responsible freedom, gasuyop ka pero you are responsible. Dili na siya no, dili inana pag musulod ka sa bisyo no nga droga. Walay dili ka makaingon nga responsible ka na pag musulod ka nahimo na kang addict nga tao. You are not responsible anymore pag musulod ka anang mga butanga, mga papang no. Mao na ato ang timan-an. Nganong mo dili man na siya tinuod nga freedom kay in the beginning gigama ta sa Ginoo no nga wholesome kwanta maayo ta nga tawo maayo ta nga tawo gipakatawo ta nining kalibutan na nagiampingan ta sa ato ang mga ginikanan. So ang buot pasabot sa kanang Ginoo nga ang freedom nga atong pagadawaton mao ang freedom sa pagbuhat og maayo, pagpalambo sa atong kagalingon, pagpalambo sa ato ang kalibutan, pagpalambo sa ato ang pamilya, ato na siyang palambuon sa maayo nga pamaagi. Dili ingon nga maka-encounter tag freedom kung makasuyop ra ta, maka-encounter tag freedom kung makaato ta sa tubarkada, makainom, makasuyop, makasuroy, suroy diri, suroy dito, lipay-lipay diri, lipay-lipay dito, dili na mao ang freedom no. Ilabi na
sa druga nga drago na to masinati nga kani mo lami kay kinabuhi kani mo'y akong ganahan kay pagusto ko. So gaingon ta iskuta sa tuguli nga we are free na no sa anang sitwasyon na, pero mga papang dili na siya mao'y tinuod nga freedom. Kana nga gipanghuna-huna ninyo mga papa nga freedom kana sige mugsuyop kay you are free, kadautan ra na sa inyo ang kinabuhi no. So maunang na ako dinhi para pag hinumdum ninyo nga ayaw na siya, ayaw na mo og suyop, ayaw na mo og pagbinuang sa unsang mga binuang sa kinabuhi no, ilabi na sa suyop gyud kay maugo ni siya dako kay nga distraction sa ato ang kalibutan nga naka hinungdan sa ato ang sa mga katawhan nga makabuhat og dili maayo. So biyayin ninyo na no, ato lang hinumduman nga ang freedom nga gihatag nato sa Ginoo mao ang pagbuhat og maayo. So biyahan nato ng bisyo kay muna siya nakahatag og dako kayo nga problema sa ato ang pamilya, sa ato ang komunidad. So munang iwas bisyo ta no, kinanglan iwas bisyo ta, maunang nako dinhi para mo remind sa inyo mga papang madili gyud na siya maayo nga mga bisyo. Munang ang akong kabag-uhan ako pud ipaambit sa inyo tanan para mahayagan mo ug malamdagan nga maayo ra gyud ay ang kinabuhi, magpuyo sa kinabuhi nga maayo no, magpuyo sa kinabuhi nga linong ug malipayon nga walay bisyo. So mga papang, manghinaot ko nga aduna mo'y napupo sa kuang vlog ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa kuang channel ug pag-share sa uban. Kay kini dili lang ni para sa kuano, kung dili para ni sa mga suffering addict nga nag-antos nga addict nga ganahan na magbago sa ilang kinabuhi. Makaingon ko papang nga dili pa ulahi ang tanan, paminaw lang mo sa kuang vlog. Kay haron matag karon ug unya malamdagan ang inyong rahuna nga kanang inyong gipangbuhat sa pagdruga dili daay maayo no. Maayo ra gyud ay ang magpuyo sa kinabuhi nga linong o sa kinabuhi nga minatarong no. Mo na siya pinakamaayo. So mga papang, paminaw lang mo kanunay haron maaduna mo'y mapupo matag adlaw-adlaw sa ko ang i-share ug ihatag nga advice kaninyo mga papang. So dinhi lang ko kutob, ayaw kalimot sa pag-share. Dinhi lang ko kutob mga papang, daghan king salamat kaninyong tanan. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. God bless us all mga papang. Bye bye. See you on my next vlog.